A few moments later. Hi guys, good morning. Mamahaw taninjo. Good morning, brother. Morning guys. Mahaw ta. Ay mangsa guys. Naglawuy ko karlan butangag kamunggay sa mo pangibutangan daring kalida. Tong gipautang nga buwad. Pero han nagihugasan og maadyo guys, wa na nay parat. Han nagibabad sa tubig sa nagibutang dana. Pero mawag isang kaparaton. Mamahaw taninjo guys. Karon taud is masud na kos. Wato na ko sa mga trabahoan. Kay kalima na ron kaadlaw na mo guys. Ika 5 days na ron. Uy. Mapay pagmatang kimyat. Mahota ninjo guys. Guy. Mahota. Naprito ang pag itlog ug buwad kay mangsa. Gandam na ko sang bawon guys, ni buwad, ni itlog. Dara pay pakaping saging. Ganahan mo ko yung guys, ang gilunod man sang tinangag ganiha. So, ang gibawon. Mahota guys. Alam ni pagang sa kutas ba? Higop tag sa bawo kaya ulit ang mga Yan bakit tay? libat ng guna dito. Kaan gyud ta guys kay delikado. Di ta mo kaon jagma. Lain na atong matigbasan. Yes no. Karlan. Mahaw. Sa itlog. Buwan. Kaya nilaw oy. Okay kadyo. Tamagaw na guys. Minsan mo. Tamagaw. Pambakod sa kimyat. Kaluk-kaluk pa magtuog. Mahusap ko guys kaya karong tagtaod magtun ako. Good morning, kimyat. Ambak na mo kimyat guys. Morning, Bim. Eat na ka? Eat na? Eat na, bibi ni mama, dali. Eat na ning bibi. Kaya biyaan na po ning mama. Kaya mo siya. Itlog ko na dyan siya guys. Egg. Ada egg dari. Hey, day. Eat nag amang dalaging ding guys. Kimyat. Inom ka milk? Milk? Milk na rabay dyan pangaduon lang ni guys. Di na pod Milo. Milk. Egg. Egg ko na dyan sila guys. Egg. Eat na bibi lang ga. Kimyat. Eat na amang bibi kimyat guys. Kaan na lang ga. Karong busog. Patanawa sila sa colors imong kamot. Garabing guwapahag colors dyan kamot guys. Liwat na kimyat. Hindi koloran guys. Karon di jakit-kitten. Puro na dempaw na isang kuko. Isang akib-kiben. Ang sa maning bataan ni mangib-kib magkuko. Aha guys. Bibo mahal gawas. Yummy be? Wow. Presag milk? Presag milk? Okay. Something blahag milk guys. Gatas ni Kim Kim guys. Berbra. Nagkanay nga ni. Swak pateng ni na anija. Okay. Kada ka anija na may gatas. Kaya mo dakaag. Kunot. Ang batangan o gamay nga sugar, brown sugar, gamay ra pod guys, di man pod ingag taghanon, nang igo ra mulasa ba. Okay. Tang ininit, aron ay mainom aghang dalaging ding agamating. Biya alam ka mama bi. Kira bino kay work man si mama no, ro natay palit og milk. Natay palit og suwa ni kimyat ni papa, mga kuyas. Kuan makanan. Naman. Ha? Palit ko kuan nga whistle. Whistle? Papalit ko ng whistle si Kim Kim. Nangga. Eat na. Eat na ikaw. Eat na gamang dalaging ding guys. Eat na lang. Eat na ang bibi ni mama. Kay karon tadaad mo larga na si mama sa work bi. Ha? Inom milk. Duga gani mong luto. May dagang luto dari.
Yun na. Uy, nandiyan naman na. Binuto naman ka. Yan na guys, naka-prepare naghangbaw. Hanay sudod ko sang bag. Yakin din nila uy oh. Lamig na nila uy po. Higop nila uy be. May milk nila oh. Magwapag amang dalaging din. Iglang. Diyan na ka na, be. Kaya mo ito naman kus birthday. Bait na ha. Bandayin mo sa papa ha. Sulayan na yung daan na imong hair. Karoon yung mag-eat. So. Guys, mo ito na ko rong tatag kaya dinas nanay. Kung nag-iandam naman na hagahang sundang. Kaya andam na hagahang lingkuranan. O agahang kinakusgan nga kao guys. Diyan. Ano may ang ikaw ron guys. Kaya arang inita ka adyo. Uy, kani may hangkalo karon Kim. Kim, tara Kim. Uy, nabali. Nabali dahil ko no guys. Nabali. Yung skimiyat. Kita-kits ta to guys. Among trabahoan. Bye-bye be. Kimiyat. Kaya dianas nanay. Mato nami. Bye-bye. Bye-bye. Si Papa bantay ni mo ha. Sila Kuya Gael bantay ni mo ha. Si Papa. Dira ka ha. Ito na may guys. Dana mga kauban ya. Karangi ini tanan. Sila mo angay na ibanhaan ko. Hi. Good morning. Ang papahan na bata pa kayo mangin. Muna yung ganang kauban guys. Kaya arang kazuka sa baan. Kaya ang ijaan. Ay, taga ikuban na. Aron guys, naba ko na ipanghatag ba na diha. Willing ko mo dawat. Willing ko ning mo dawat. Guys, mulagbok na mi. Tuwa nang una na lagi sila. Way agi. Guys. Ara sa baan na mga kauban. Mang lagbok sa mi na rin guys. Sinilas na nasud sa bahay ba? Sinilas na ng masamon. Lagbok sa lagbok. Ng mga kauban. Hungaw di imong tiil karon ning sakto na. Fit na jud ay. Ako sinilas ang masamon ay nga nagkurma. Moy magisuo. Aya, guys, tagain ni jugba na siya ya dia. Kanang batanon, kanang dako, kanang taas, kanang ligon. Tall, dark, and handsome di ay. Kasi handsome si Papa. Pastilan. Aron na ay mag-atak na ako pa doon. Karon guys, tagain ni siya ya dia. Kinabang agapin kong asa ko pa doon. Kaya hindi ni tiguwa nga magsungkot na. Kanak rong kamay pero daka. Di, ade. Habos. Yan ang mga kauban guys dia. Dahil may sud sa high school there's Alicia guys. Alicia Technical Vocational High School. Narag room nila sa Kuya Gael ya. Kana, muna ilang room. Kana ilang room da guys. Isugda nagguba. Kay pang-adyo na si Jagsugod. May adari guys. Arang naghanak adyo taong na. Wow, na sila itanam daring taong guys. Okra. Maday giniging Kuya Gael. Garden sila. Yeah. Naghanag ilang ukra uy. Kada ilang tao nga la de pizza er lami akazok. Lami ara ba dyan ako guys law udun. Pizza. Wow, lami akazok tapi kamatis kompleto di tangad. Tapi sibuyas dahunan sana all. Kugihan ka mga estudyante guys Nang pizza er ka. Lami akazok. Muna iklarong kuan guys, pitsay nga way spray, ay pang-ud magdahon. Yes no. Moto na may guys, sa mga area ang hiluanan. Sa mga tangkong, o dali tangkong dari kompleto. Ay tangkong. Lamin sang tangkong guys, kaya di na sa mukatay. Manuhoy ra na. Yapid. Bagag kuan, taunganan di Bagag taong. Guwang na ilang taong lamin na harbisa na turtahon. Yes no, pait ning taong nga. Pait na kay Batmay na guwang nagpurma. Pait na day kuno na guys kay
Kanang bagong kuan. Buongonon. Mo na ang 4th year diamond. Sa una, ang boton sa nanang seksyon na ron. Grabe lang sibuyas sarang tambol ka. Pura na sa mga fertilizer. Butang. Hari po da. Pilang taong gipaikag-ikag yung taon. Nakakakag guys to. Kay aloe vera para nis mga kuan. Kanang hugmog buhok. Tambok lang aloe vera na. Ipod ang tambol kakazugis nakakazug taong guwang naman eh. Talihinog na di ay ila siguro nang kuan. Naghuwat pa mi sa among leader guys. Huwat pa mi sa among leader kay palda leader man eh. Anak may dana maghinlo na kabutungan. Sundan namin tataod kaya pampan mo alarm alas 8 man amang in. Anak may dana to. Das kabutungan kuno may ipanghas anak ko may kabutungan ipanghasek. So, unsa nang tataod mo sugod kay wa guys, wa oras sa among iin. Wa oras sa among tingin. Yes no. Lami ada rin karon naghanap ka ilang tanom, may sibuyas, may taong, may aloe vera. Nga ni nakanindot ag eskwelahan dari kuan, Alicia Technical Vocational High School. Ang naka-nice kadyo. Signal number 10 na gud. Na number 4. Patay lang turmeric guys, edi ang daghan na. Turmeric, kansa to pilang ginseng to arang lamian na rabad na ihumaw kananay ni bukdo nas punuan. Kana may isang bukdo mo man na si Zaya tadtaron sa mo ihumaw da nas mong ilimnon kana. Una jay ginseng herbal. Nay mga herbal dari arang naka nice sa eskwelahan dari kuan ba. Alicia. Ay mga pang herbal dari mga tambaw. Dari mi guys nagguna. Kaya ni kabutan ang mga kuan. Nagi trabaho. Dapat naghanap pag kazug hilba. Ya, libot sa deda ni mga herbal guys da. Relax ami guys. Relax. Ito snack na kaso may pangpalit og snack. Hindo na dadto to Hindo na pa dari. Hindo na pa dari sa magi. Gustuhan. Guys, hindo na pa dari. Mag-chillax ami guys, chillax kare do sa tatan balik na pud miguna. Na ginseng guys ya. Mo ni ginseng. Kani sa mo ni si kani tambal kanina. Kaning ning bukdo. Mo ni tadtaron na mo ibutang sa daghan man ikatambalan siya guys kanina. Ginseng ni mo ni ginseng siya. Dami tag na pay bunga dani. Di wa pa man mulaja, lam tag nailaja baka mangadyo ta. Daghan na uy na daghan nag ginseng. Ambaw ni siya. Balhin na Miss Plaza, to na may manilhig. Palit sa may snack guys dia. Dami lang daghang baligja dari dia. Sana all. Dai turon. Dapoy. Sengan ni. Pay. Ay na mi dari guys, manilhig na mi dari sa plaza. Dari may mga estudyante nagi-practice og sadaw. Ang apil tali na ron. A few moments later. Guys, break time na namo. Maniudto tanin suntanan dia. Mo ni hanggiandam ganihang buntag. May paniud turon. Laban na sila sa nanay. Laban sa Irene, nanay. Hoy, aghang snack guys di ada. Ang isuder sa bawnanan saging, jawa man hamatan deug kay magkukutasi gani mga alas 10. Unja. Aw di na ni mga abdag unja guys kaya naman kanon ron ya. Niudto tanin jo. Ito ta bilintek.
Niod to, mother. Guys, maniod to tanin to, guys. Yami dari na niod to dari simbahan kay aron makapahuway in taon pun minig humanda ni. Pahuway sa mandal mahidahigda ko kay arang ka. Huway, agkain. Ano, ito tan, napihang tubig. Yun to tanin jo. Ang so alalamiun. Hindi, nagman na magpanood to guys, mapahuwal mi dari. Hindi, mga alauna na. Balik na may tusod, kaya magtiwas may pangguna. Ngani ka dyan guys, maningkakay ta. Maningkakay ka dyan, taka makamamiso. Makapalit na pagtagbugas. Palit ang sudan. Basta mga ginsakupan, guys, no? Mag-usa. Hilom-hilom, itok ang nalian. Yes, no? Yan, sabi guys. Balik namin sa mong trabaho guys para palis. Back to work nami. Dami sila umyapon na rin sa mahuganihan. Lain ng guna, lain na nilhig. Ang kabirigod ka sa mong grupo guys. Oy. Pero ko maguna guys. Dali ram sa gunahan sa buta. Kaya di man lapok. Basta kinahanglan dagag magpudyo na sa Yan na guys. Hindi na ka magbalintali ka mo man tayo makakuha na pag masud na ka. Nawa naman pag Yes, ang mga kakauban na maduga ni kaya di init. Namiyak panahon ron. Nangipandong nga po balidit sa imong tantawid. Kabuhi mo muwa nansa. Kabuhi mo. Binuangan nagto iro. Oy, mo ingana ako dari. Sila kay. Bakos ko punuan sila kay sila nagluod.